Ang tubag nato sa Salmo nagkanayon, "Tudloi ako sa imong dalan, o Ginoo, aron magmatinumanon ako diha sa imong atubangan." Lingi ay mong tupad. Ing nagusto kang tudluan sa Ginoo. Ano? Kinsay gusto nimong motudlo nimo pag-atiman anang imong naong, ang Ginoo o ang parlor? Ha? Nda. Kinsay gusto nimong motudlo nimo unsaon pag atiman ang imong anak, ang Ginoo o ang imong isig katao? Kinsay gusto nimong motudlo unsaon pag-atiman ang imong yuta, ang Ginoo o ang balaod sa tao? Kinsay gusto nimong motudlo nimo pag-atiman aning mga kriminal o kaning mga adik, kaning mga kawatan? Kinsay gusto nimong motudlo nimo, ang Ginoo o ang balaod sa tao? Kana may nang i-check nato kay ang dalan sa Ginoo maoy iyang itudlo nato. Iya tang tudloan pagsubay sa iyang dalan. Muna diri sa atong unang pagbasa, niingon ang Ginoo pinaagi ni Propeta Isaías, "Kun likayan ninyo ang pagdaog-daog, ang pagtulisok ug ang daotang pulong, ug pakan-on ninyo ang mga gigutom ug hatagan ang mga kabos sa ilang gikinahanglan, mosidlak ang inyong kahayag diha sa kangitngit ug ang inyong kangitngit mahisama sa kahayag sa udtong tutok." Sunan ka na, hastang atong kangitngit muhayag. Tanawan ng tao nga muatiman sa mga kabos, muatiman sa mga dinaog-daog, unsa man na silag naong, ngit-ngit o hayag? Kanang asawa nga magsigig yaw-yaw sa bana, unsa man nagnaong, ngit-ngit o hayag? Kambaw man dahil mo. Kanang ginikanan nga magsigig yaw-yaw sa mga anak sa yupas buntag, maupay pagmatag, yaw-yaw na, unsa man nagnaong, ngit-ngit o hayag? Sus, murag ya pog alas 12 gabi ang naong ana, no? Bisag sidlak na kayong adlaw. Mo na ang mga anak mo bukot og maayos habol, di na gyud maminaw. Ana kay ngit-ngit pa. Kay niduol ang kangit-ngit. "Tudluan ko kamo kanunay, o tultulan ko kamo kanunay sa Ginoo, ug tagbawon kamo niya sa mga maayong butang, ug hatagan kamo kabaskog sa lawas." Mao ni ang mga saad sa Ginoo kung mosubay ta sa iyang dalan. Ug unsa man kining maong dalan? Ang dalan sa paghigugma sa mga makasasala. Mao na siya. Mao na si Jesus diri sa atong ebanghelyo, niingon siya, "Mianhi ko para sa mga makasasala, dili sa mga matarong." Ge, kaduhang lingi sa imong tupad. Ing naunsa man ka, matarong o makasasala? Ing na. Da. Ing na. Kay usahay ra ba kusog kay ta nga magpakaaron ingnon ba? Naa gani tay makit-an nga manuyupay, ato dayong kasab-an, ato dayong libakon, ato dayong isalikway tungod kay makasasala, kay nagsigig suyop. Nya ikaw? Ikaw ba? Wa sa ka magsigig suyop anang huna-huna nga dautan. Wa ka magsigig suyop anang mga pangandoy nga kalibutanon nga gusto yung madato, gusto yung madato, bahala nagmanikas, bahala nagmanikas, basta madato lang. Wa ka maadik anang naang imong paghigugma anang gahom nga di jud ka ganahang pulihan dias imong posisyon sa katilingban o kaha sa simbahan. Di gyud ka gani gustong pulihan diha nang imong lingkuranan sa simbahan kay imo ginang lingkuranan kada misa. Na nyag ingnon kas asirit diri lingkod sa dili mao na akong lingkuranan na. Imo yung pairugon katong nilingkod ba nga, "Irog, irog dia, irog dia, kay ako ng lingkuranan." Oh, daghan kayong adik na to ana, no? Pero unsa may nindot nga addiction? Kanang maadik kas paghigugmas mga makasasala, mao ginay number one. Sige, katulong, lingi sa imong tupad. Lingi ba? Hindi mo lingi, wa nay ayo, ha. Ing na, sugod karon, ato nang higugmaon ang mga kawatan. Sige na. Sige ba, ing na. Ato na rong higugmaon ang mga kawatan. Ato nang higugmaon ang mga kanang mga sigag mata, unya ni kagot ang ngipon. Ato nang higugmaon ang mga tapulan. Ano, ano? So mo ginay una aron mo sidlak ta. Ing kapader, mag-anad na sila. Magsige na lang na sila pakasa. Dili oy. Tanawa si Levi nga gitawag og public sinner. Tanawa. Sa dihang gitawag siya ni Hesus o gikuyugan siya ni Hesus, unsa may nahitabo? Iya sang giimbitar ang laing mga makasasala, nagparty sila. Naghikay sila kuyog ni Hesus. Purting reklamos mga Parisiyo. Ang mga Parisiyo mo'y nagtan-aw silang kaugalingon nga mga tarong kuno sila, mga wa sila'y sala. Nagtuman sila sa sugo sa Ginoo, wa sila magsupak-supak kuno. Pero unsay gibati nila? Naglagot sila ni Jesus og sa iyang mga tinun-an, nganong nakigsalo aning mga makasasala? Be, ikaw asawa, makit-an nimo nga ang imong bana nakigkuyog sa prostitute, maglagot ka, dili? Ha? Tubag. Oh, animal ka. Og ingnon di kas imong bana, "Day, ako lang gi-translate into actual action ang giingon ni Jesus. Akong gihigugma ang mga makasasala." Siya nga nung imo tong giagbayan aron maka-feel siya nga givalue ang iyang kinabuhi. Oh, nindota, no? Di ka mo congratulate sa imong bana. "Congratulations dong ha, kay imong yung gipaambit ang imong kabuutan isip bana ngadto aning atong silingan nga prostitute." Ngano man si Kristo wa di makigkuyog sa mga prostitute? Nakigkuyog wa? Kusga. Kuyog oy. Unya ang imong bana ni kuyog sa prostitute, ngano masuko man ka? Nga iya ra man gipuy-an ang kinabuhi nga Dios nun. Wa mo kumuingon nga nakig-check-in og hotel. Lahi na sad na siya. Importante nakigkuyog, nakig-amigo. Oh, di ba? Nya kamo sang mga bana, ang imong asawa magsigig angkas anang nagdrive og habal-habal nga adik ignaong. Nya mao pag mo hatod kuha sa imong asawa kay maestra man imong asawa dito sa bukid na hatod kuha. Nya mao gina iyang pilion. Nya ikaw ingnon ra ka sa imong asawa, "Ay lakog ihatod dong kay naaman si Brad," mga ana. Asawan, masuko ka isip bana? Kay ikaw tarong man ka. Kadto adik man to, mo'y sakyan sa imong asawa niya. Moingon sa imong asawa, "Ako lang nang gituyo dong ba para maka-feel ng atong adik nga silingan nga givalue nako siya." Na, unsa may isulti nimo isip bana? Eh, "Congratulations day. Kay liwat yung kas Ginoo." Ana. Nya, pagdangtag mga 3 ka buwan, nagluspad ng imong asawa. Na, nga luspad man kaday? Ana. Mao na dito. Gitukhang di ay. Nya, masuko ka, dili? Ha? Ayaw kasuko. Ingna lang nga, duha na sila ang akong angay higugmaon, ang sigag mata o kining nang luspad. Oh, di ba? Kay ikaw, ikaw ba na, ikaw naman sa imo act as Christ. Unya unsa may gibuhat ni Kristo? Gihigugma ang mga makasasala. Yang imong asawa nagpakasa man ani kuyog aning sige kagot ang ipon. Higugma gyapon silang duha. Giling nga imong tupad na sugot ka ng pamagiha. Ngano man di ay kinsa may katapusang gihigugma ni Hesus nga bisag gipugngan pa siya nila ni Pedro og mga kauban, iya gyung giadto ang mga taong nagdumot niya. Ang mga pangulong pari, ang mga pangulos mga Hudiyo mo iyang giadto. Pag adto niya sa Jerusalem, naglakaw sila gikas Galilea padung sa Jerusalem. Gibabagan si Jesus sa mga taong nagmahal niya, "Ayaw pag-adto kay patyon ka didto." Ningon si Jesus, "Mao ni ang tuyo sa akong pag-anhi." Hasta ganis Peter, gidaha siya nga daplin, "Lord, di ko gustong mahitabo na nimo, mulikay ta ana." Ingon dayon si kana ganing Jesus, "Pahawa, Satanas, babag ka sa akong dalan." Oh, di din na, di din na mo'y saktong buhaton. Da, ilong lagi mo. Ayaw, bahalag mamatay. Ana. Ah, sige kani, gaan-gaan raman gini. Kinsa ninyo dinhi ang naadik nagpalit og slot? Asa kamot? Kanang sige gyud palit ba? Ah, wa kayo ni Isay. O na siya. Lain sa na siya nga nindot nga addiction. Ang unang addiction nga nindot, ang paghigugmas makasasala. Ang sunod, ang pagpaambit sa atong bahandi ngadto sa simbahan, ngadto sa nanginahanglan nga simbahan. Ang simbahan manggod mao ang katawhan. Nya kining katawhan manginahanglan ni sila og venue. Venue ba aron magkatipon og mao na ang lugar nga simbahanan. Mo na kita mamaligya tag slot, una ang pagtabang sa simbahan nga nanginahanglan, nginahanglag bugas, nginahanglag kaning ni ang mga activities, nanginahanglan og formation. Unya kay og tipuno nato sila, unya way atop, wa tay lugar, lisod man sad, way kapuy-an. Kay sugo mo sa nas Ginoo nga tagaag balay ang way balay. Nya kita dinhi wala pa man tay klarong kumbinto, mo nang nagtukod tag kumbinto. Nya nakauyon ba mo, wa? Nya mutabang mugbayad anang bayronon rong perting daghana o dili? Ah, very good, no? Ah, thanks be to God. Gisugda na natog demolish ang balay des atubangas kumbinto na hapit na mahuman. Nya pasalamat ta sa tag-iya anang mga balaya, anang balaya nga mingtugot. Lisod biya kayo, no, anaos bakho ba. Nya mga lusnag na 14 taon nimo atong tukod. Nya karon nga pilo-pilo na ang mga bongbong, ang mga nangalusnag na ang mga simintong bongbong, nangawagtang ng mga trusses, nag-anam nagkahilis ang balay. Kanang maong aksyon sa tagbalay nga naghimo ana sila sa kape og si Brad Titing Pipito, mao nay aksyon nga andam ko mo give up sa akong kaugalingon nga gipuy-an aron manindot ang simbahan og ang simbahanan. Nindot kay na. Portig yung nindota. Di na kabayran og sapi. Bi mosugot ba kang demolison imong balay? Sugot dili? Inka if the price is right. Ay gyud kog ingna. Di gina. Kung wa jud kay kasing-kasing nga kanang manggihatagon, wa kay kasing-kasing nga matinabangon, moingon gyud ka, "Bahala mo diha, pag antos mo anang iyong kuan, di ko na ibaligya, di ko na ihatag." Kadaghan dinhi nga bisag paliton pas gobyerno, di gyud paagiag karsada ang ilang yuta. Bisag bayran pa, di gyud mosugot kay ako ng yuta, ako ng tanom ana, no? Usa na ka ng tibuok nimong balay, perting dakuha, imong ipaguba aron lang monindot ang simbahanan ug ang simbahan. Porte anang dakuang paglangkat sa imong kaugalingon ay. Nya maghasol-hasol na sa kaghimog balay, balhin og balay, hakot anang imong mga butang. Ah, pairugon lagi imong lingkuranan, di man mo mosugot unsa na kag pabalhinon mong puyo. Mao nga thanks be to God niining mga tao nga heroic ang ilang gihatag nga panig-ingnan. Nya sa nitabang sa nato dinhi, nasa niingon nga abi biya nimo, pader, igpapalit. man unta to namog sakyanan sa akong pamilya. Nya pagkadungog namo nga nagkinahanglan ka, akong giingnan akong asawa, "Pwede bag ato lang sa ning ikuan, ay lang sa anang sakay, oy, bag-ong sakyanan kay total naam sa tay sakyanan." Ingon sa kunong asawa, "Ay, may magmao na akong gipangandoy nga nana man ay daghang sakyanan diha, ano magbag-o-bag-o man ta, ihatag ko sana ngadto paggamit sa ngadtong Padersiano simbahan." Stang simpula, no? Kamo, ipapalit ninyong sakyanan, inyong ipalit inig slot, sugot mo ana, dili? Uy. Hindi. Tutok lagi mo. Muna, atong pakpakan kining mga tawhana, no? Salamat kayo. Praise the Lord. Og nagsubay sila sa dalan sa Ginoo, dalan sa kabalaan. Kana bang wa kayo mahigugma sa mga butang, sa mga dungog, sa mga gahom aning kalibutana, mas gihigugma nila ang Ginoo diha sa simbahan og sa katawhan nga nagkatigom diha sa simbahan. Kining mga tawhana, magpunga-punga ni sila dawat sa mga grasya gikas Ginoo. Muna kining namalit na tog mga slots, magpunga-punga sa ni sila dawat. Pero gamay imong ihatag, gamay sad ang mugabalik nimo. Kung pisik ra ang mobalik nimo, unsa man? To. Di ba? Kung ang imong gihatag pisik, ang mobalik nimo to, dako-dako gyapon pisik. To man. Kung ang imong gihatag to, unsa may mo balik nimo? Mga to. Oh, ano? Kung ang imong ihatag kana iyong gaagas nimong grasya, imong ipaambit, ang moabalik nimo baha sa grasya. Oh, ana man ang Ginoo, pirmi man gina niyang pasubrahan. Hundredfold man gina minimum. O nang magpunga-punga gyud, mahibong na gud ni, naagoy nagsigig tabang nato din, nahibong siya. Sigig expand ang iyang business, sigig expand, sige pag siya tukod og mga buildings nga wa siya moutang. Sige lang abot ang kwarta, dako na kay iyang buildings nga natukod para sa ilang business. Why loan loan? Ah, adi mo to? Di man to gikan, isa ambot lang, basta mga abot ra man na. Baka ni maligyag siya bo ning tawana kung nahuna ba. O baka ni maligyag siya bo. Ah, mamaabot ra man sa ilang paningkamot. Salamat kay ninyong tanan kay kini mao ni ang translation nato sa pag-ingon ni Kristo, "Wala ako muanhi para pagtawag sa mga matarong kundili sa mga makasasala aron sila maghinulsol sa ilang mga sala." Pagkadaghang nakaamgo sa kamatuoran tungod aning atong gibuhat. Naay ning duol nako nga pamilya nga wa pa gid sila makasal. Purti na gyung dugaya nilang wa makasal. Pero sige sila palit og slot. Nadugay nakuan gyud, na-convince gyud kay ang bana may gahi. Ang bana nakaamgo gyud nga asa man din nako dad-on ang akong asawa, padong sa impierno o padong sa langit. Nya di man makapalangit ning civil marriage, ako ning dad-on sa altar sa kabinyoon. Sina ka nang tag 30 years, napay usat 32 years, nagpakasal nato dinhi, gikasal nato. Simple nga kasal. Nya lipay kay sila nga at the end, nahimo na gid silang tinuod nga nagsubay sa dalan padong sa langit. Kana usa na kapag timailhan ba nga natandog ang kasing-kasing. Napay niingon ako, "Father, nipalit kog slot kay ang akong papa nagsigig tan-aw sa imong wali diya sa social media, purtig yung lipaya." Nako, maayo di ay. Siya, "Pero akong papa, Father, pastor sa born again, ako sa born again sad ko, pero palit lang ko nimo og slot kay lingaw man sad ko nimo." Oh, sige, magpinalitay ta. Magkita raw niya tas langit. Anong niya man kung tutukan? Og maghigugmaay na ta, di na ta magdinautay. Di na ta magsigi og pinaghutay sa usag-usa, di na ta magtulisukay. Matud pa diri sa unang pagbasa, hunungan ng pagsigig panulisok nga ikaw sayop, ako mo'y sakto. Og mohunong na ta ana, higugmaon tas Ginoo. Sige, pag born again diha, ako Katoliko, maghigugmaay tang duha, magtinabangay ta, manabang ta ng mga kabos. Puy ani natong atong doktrina, ay nalang kung ingna nga sayop ning ako, di sa tika ingnong sayop ng imo. Hustuho nato ang atong pagbuhat sa angay. Nya sa ngadto-ngadto makaingon ka nga ganahan ko magkatoliko, aw diris Katoliko, pero di na na mao'y importante. Ang importante, kamaotang mo higugma og mga makasasala, kamaotang mo paubos ug modawat sa atong mga sala, atubangan sa Ginoo, dili atubangan sa tao. Mo nang niingon diri nga atong tubag sa Salmo, aron magmatinumanon ako diha sa imong atubangan. Wa man si Kristo magpakamatay para lang sa mga Katoliko or para lang sa mga Protestante or para sa mga Muslim, para man gid siya sa tanan, di ba? Para na tong tanan. Ah, sige, last na lang, lingi sa imong tupad. Ing nasugod karon, din ati ka tulisokon. Ah, sige na. Sugod karon, di na gid ka awayon. Oh, ana mo na nindot. Sige na, manindog na ta.